Malakias 1. Mao kini ang gisulti sa Ginoo kang Malakias aron isulti ngadto sa katawhan sa Israel. Ang gugma sa Ginoo alang sa Israel. Ang Ginoo miingon sa iyang katawhan, gihigugma ko kamo kanunay. Apan mitubag sila, giunsa mo man kami paghigugma? Ang Ginoo mitubag, si Esau ug si Jacob magsuon apan gihigugma ko si Jacob ug ang iyang mga kaliwat ug gikhasilagan ko si Esau ug ang iyang mga kaliwat. Gigunob ko ang kabungturan ni Esau ug gitugyan ko ang iyang kayutaan ngadto sa ihalas nga mga mananap. Kunang mga kaliwat ni Esau, ang mga Edomihanon, muingon, tukoron namo pag-usab ang among kalungsoran nga nangagunob. Ang Ginoo motubag, hala, tukoran ninyo pag-usab kay gub-on ko gihapon kini. Ang mga tawo maghingalan niini nga daotang nasod ug nasod nga gikaligutgutan sa Ginoo hangtod sa hangtod. Makita gayud ninyo kini ug moingon kamo, gamhanan gayud ang Ginoo bisan sa gawas sa Israel. Gibadlong sa Ginoo ang mga pari ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pari. Ang anak nagtahod sa iyang amahan ug ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan apan nganong wala man ako ninyo tahora. Inyo akong agalon apan nganong wala man ako ninyo sunda. Gipasipalahan ako ninyo, apan nangutana gihapon kamo, giunsa ka man namo sa pagpasipala. Pinaagi sa inyong paghalad ug hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Ug karon mangutana gihapon kamo, sa unsa bang paagiha nga wala kami motahod kanimo? Inyong gipasipada ang akong halaran. Sa pagdala ninyog butang nga mananap aron ihalad kanako, naghunahuna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sa inyong paghalad og piyang o masakitong mananap, naghunahuna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulay ninyog hatag ang inyong gobernador og halad nga sa maniyana kung malipay ba siya o hatagan ba kamo niyag pabor. Karon, kamong mga pari, sulay ninyo paghangyo ang Dios nga kaluy-an kamo. Dili niya tubago ng inyong pag-ampo og inyo ra kanang sayop. Ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, gusto ko nga sirhan ninyo ang mga pultahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran ug kalayo nga walay kapuslanan. Wala ako'y kalipay kaninyo ug dili ko dawaton ang inyong mga halad. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop ni ini ang akong ngalan gipasidunggan sa kanasoran. Bisan ding dapita nagsunog silag insenso alang kanako og naghimo og putli nga halad. Apan wala ako ninyo pasidunggi sa inyong pag-ingon nga hugaw ang akong halaran ug ang pagkaon nga gihalad diha sa halaran giisip ninyo nga dili maayong kanon. Nag-ingon kamo, gipul-an na kami niini ug ako'y inyong gipahimungtan. Gihalaran ako ninyog kinawat nga mananap o mananap nga piyang o masakiton. Nagdahom ba kamo nga dawaton ko kana? Tinunglo ang tawong limbongan nga naghalad ka na kog daot nga mananap nga may maayo, manunta siyang mananap sa yang turil nga yang gisaad nga ihalad ka nako. Ako usa ka gamhanang hari ug ang katawhan sa tanang kanasuran may kahadlok kanako, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan.